morning guys. Madyong buntag ka na tangtanan. So, git-git pataan. So, sa sunapod may kuan, panabos papagabril. Ay, nag-iro na ni. Uy, manihadlag nga nagtawagyanan nga nag-iro. Ang pingsud, magtanaw dyan na ng kuan. Kaya mga iro magi. Dua-dua. Tapok. So, managpo sa mis papagabril guys. Palit mi og sedaan. Budget sa mga chikiti. Salamat ka tuti. At sa mga budgeting na chikiti. Mapadaw mo yung palitog sedaan. Para budget of kabataan. Salamat ka dyan yung tanante. Lamdag na siya. Diyan ang late. May papag-abril. Wala na siguro na. Nabuti. Ano? Okay. Nag-display na sila dari sa mga palitanan. Hindi na may usod at usod. Karin na. Kuan din. Sini pakuan. Kalibo. Ikaw? Ha? Karera, 10 kilos. Po ka kilo mo. Para plain lagi mo. Pagka sa rice mo? Kami din dito doon. Kau ba na dari? Oo, di ay na. Dari mo palitan o karne kay Timbangan na lang? pag mga ihaw na ilahang karne ba? Di mga stocks. Pwede natin na malit na may dari karne. Tagbo na may karne dari. Isda karon mga tumi. Laban ito yung mata. Tanaw ko nung pagpila ka kito. 5. Asa naman to 5? Para mausa ba? Butang ani. Sabi ko. Diyan na. Hindi ka tagan lagi. Ano naman tong 5? Kanya. Ang pagkapin. May pagkapin na na. Yes, thank you. Tara. Salamat. 2,000 ano? Labay na kay hupat. 2,000. Yabi oy, kayo to na. Kumak maka. Daot ka. Jason ka. Ito sa juga wa na yung jawa na. Naraya. Salamat. Thank you. 10 kilos. 5. 5 na. Lagi 5 stop. Wa na narami. Dali rin mahurot ko ng tatadwa na ni. Ano ka? Karon ni pag kumot na karon. No lagi. Isa man bis. Tapos lagi no. Ituno ko niya sa 50 ba para mo sa kalibo. Tulo. Pe. Uy, iplatin na. Let's go. Oh. Kilo. Gara-gara. Bato. Palitan kay Frisco ang ilahang karne ba? Huwag pa dyan iihaw. Frisco pa ng merkado pero matakay ba mga hinaluan na ng buwan?
Tamis bye guys. Abot na mi. Hoy Oreo, agoy nakabuhis Oreo. Agoy. Nga na naman, shush, ginuko sa Oreo, nakabuhi Da. Nga na dyan basta makabuhi. So dana nakapalit na may karne na po kakilo. Harabat ni Miming, ginawa paspasan ni sir ni Miming. Oy, hala. Okay, so di na ag 10 kilos. Sir, mapunin sa salupin. Nandiyan na naman siya ako anon. Manisang isod sa freezer karon tataon. Sumoto sa aming merkado kare kay mapalit sa aming kuan kanang isda. So balik sa aming kare guys atos merkado kung mapalit mig isda. Kay naman ro mga display isda kaso medyo mahal-mahal lagi dari sa mga merkado kay nadyo matag dagat. Kung mo to may og pangpang di man sigurado og na isda ron didto. Kay bawag nang mo na baka mga mangingisda dito nga gikan man lagi gibagduhan so mahal gihapon. Warin laman midaris Mercado sa Alicia. So banta guys. Tana. Isa tempa habang sira na to na bay ko. Sa Mercado. Kagara nimo. Ano gusto kagara? Ngane sa basta maka kawas kawa. Ya susuroy. Ato na laman big pang guys. Kami mo kuno isda. Suwayan. Grabe mahal man na to. Ay, ko Lord. Mahal dyan pa lagi star. Kaya ikan malagi gibagto. Sa magkailang nga mananagat pa. Sumir. Going to Pangpang, Kandihay, Bohol. Sila? ba? Oh. So dana miss koan guys, dana miss pangpang. Yung daligchat pingari dari sa mga ang palitanan. Kaya nga to sila og na ilang isda. Matay mo iba. Sinday nakapanagat sila. Kaya mong ilang mananagat. Pangpang, nakana pag iro na ni. Uy, hadekap ni lugar ni Maroy. Sus Ginoo iro pa imo. Hala kasi ka, iro na to, iro na rin. Boy. Ha? Boy. Tuan. Pasin. Ano kasi na isda nila? Kaya isda boss? Ay. Mga isda? Mga dugon. Ha? So, tumi na to guys, kasi na yung makatakputan na to. Kana na ba sa nasa, labing ka sa manguan. Labi manginhas, sing aron. Manas kaso. Manginhas na laman ta ka. Manginhas na laman ta. Masig na ba? Alam. Na ba ka ha? Pag na ba? Nag-irok ko na dapit apod. Sa turat ko ipalutawan ng mga anak. Fishpan, mabunsod. Sa ito ba? Naing lagi buhi na na. Ito ba? Naing lagi buhi. Hindi ko naman madram. Wa? Agay. Wa man guys. Matay-matagbo. Lahi radas na nga agi. Mas kagtong. Ha? Ang pala to? Tajuk-tajuk na naman. Tawa man. May mag-iisda dari. Dahil daghang bangka. May daghang ram nga bro. Sana pa ka nang nagkuhan na lutaw na. Bangos. Nga na. Dahil palutawon di ay. Fish kids. Tapod to. Daghan na. Nagpalutaw-lutaw siya. Nga na. Dahil guys. Magama og fish cage. Fish cage. Doon na sila magbuhidan ha. Okay. Okay, rapat jadi ura no. Nilang eskwelahan ba kayo na nasa ibabaw sa bukid. Kilid sa pangpang. Adluk. Tungko sa kuan. Nas kilid sa pangpang. Adluk. Bako daw maligid ng mga bata ba? Namin na to kay kada adlaw exercise ang mga teacher. May kakuan yes kay wa sila kapanagat katong mga tuanan. Langgit oh. Langgit mo ra way lain.
Wala yung isda. Kiling kilo lang gitos. Susi na. May 20 ko no, danggit mo rami isda, danggit o bangus. Ato po, bangus po. Lumayar mo isda. Ikaw, sana mo. Kitang tupurti. Karabat tayo eh. Ang kana. Kilo to. 2.40. Pila ka ba? 2 ka kilo. Pilihan ang dudag ko, te. Apa dia? Kare. 2 ka kilo, 2.40. Pwede sapaw te, lajo ra ba mi kuan? Ra mi Alicia. Bago pa na ya? Buli na ulit. Ano yung na? Ah, Kilang kilo? 180. 180 kilo. Alis ka. Pila magka kilo do? Magginamos ka di. Oh, ah. Oh. Pila Sara, magka boss. kilo? Sara ka kilo? Suba ni bay, apre. Suba. Sige. Na, Bunsod, gulabas ako taga madilig habang itapukan na tos. lagi itu suba 180 kuan. Aw kana. tanggam. Tanggang. Kanila mi ni kilawon. Mo pa pag-abot dani? Sakon sa pili alam. Fresh. Kaya madislig ang timbag mo na Fresh siya. Hindi kilawon. Yes, kandihay. Kilawon. Yes, ah. Kada po daghang danggit. Bangus. Danggit yapon. Oh, so mamalit og danggit. Daghan dati. Dari sa Kandihay Public Market. Hindot na ilang merkado, guys. Sa Kandihay. Nakapalit na mig bangus. Wa man mo ang guys papagabol sa danggit. Kay bulingitan man kuno. Stita. Dito. So nagpalit mi og bangus 2 ka kilo, isa ka kilo nga katong kuan bulinaw nga halo. Limpyo ilahang merkado dari ah. Kandihay. Nairing, nagkaway-kaway. sila'y isa niya. Daghan aja mga iro dari binuhian. Luujon ra ba? Tara na guys, mang napalit. 2 ka kilong bangus ug 1 ka kilo nga bulinaw. Halo lang tong bulinaw. Dito sa as in bulinaw ra jud tanan ba na ay kasi halo dato ni Jagab. Nay halo og bulinaw no. Naluan. Nay mangsi, ito mangsi. Nade sa halong hilos-hilos guys, hilos-hilos. Mas pagi 2 ka kilo. Kita na punta te. Asa pa din yung dapet? Naara deha unahan. Sitio Karangi. Ano man it? Pila man ite? Singking ka dahil garabing hangin na yung taon. Bisong kusugan. Paray ko no te. Nga redyo ko yung kita na po mas ate ron. Sekarang ya mga ate naara na unahan. Nakita na po mis ate guys. Katong dito sa talibon. Ito na ni. Ubo? Kiling kilo? Tagpila kilo te? 300 ko no. Parehas ra. Parehas ra. Asa man luto daan mo ha? Lut. So madali ra na mahurot injong kuan. Usay mo ha? Isa ra. Kisa may manginhas danit kamo? Di dayoy. Ay jong silingan. Ang anak, kung saan na po'y binaligya. Okay. Ay, klase eh. Eskwela na po na. Pinangai mo pa na kinumpra te. Isang manghon, yes. Thank you. 400 tanan. 300. Ano ba sila? Ano ba niya? 140. Sa kilo rin? Isa ka tilapia o isa dana. Okay. So, dito na
mas alis siya ni Tiwa so palit. Kaya wala naman dito. Ito ko hiniluan. Sa kabangos. 140 no? Malaya 140. Plus. Hinimbisan na. Bidari pa nakot this. Pwede na kamang isda. Palit na may dugang. Diyan na kamang kuan. Mo na ni kamang napalit ng isda. Yeah. Palit may tilapia. Jadi ay bulinaw. So, diyan may bulinaw sa kakilo. Fresh pa siya. Halo laman. Ano? Saan yung isang halo dan eh? Sa isang halo. Lupoy. Kuan. Lusilos lagi. Ah, hilos-hilos. So na zay halo hilos-hilos. O gini. Hilos-hilos na ini. Ah, hilos-hilos na. Mamalay hilos ka ni ba? Di na hilos-hilos uy. Mangsi. Hilos-hilos. Na ah. Halo din siya guys. Naidagka. Gumay. Tagko ligdo. Naidagka nga. Kuan. Kana. Palit may isa ka kilo nga kani. Kaya lamin ni siya tortahan. Namin tortahan kani siya guys. Da karepod. Kuan pan may isa ka. Aw kari duha ka buok nga kani. Bango. Aw bangos ka ng tilapia. Grabe ka dagka. Namin sugbaan si Zaingan ni tilapia. Na kinhason, palit pa ning ati kinhason. Liado ka kuan putos, wintag putos. Moto sa taga talibon nga palit mi o kinhason. Duha ka putos. So lamit ni siya sabon, butangan natin kamunggay. Kani guys, kana na. Unja karing isda sa isda ha bangus. Palit mi bangus mo ni duha ka kilo ang gipalit tagto pila to kilo to 40. So duha ni sa ka kilo nga bangus. So may duha ka kilo nga bangus. Ano siya guys, bulinaw nga naihalo. Halo si Jang kuan nga ni hilos-hilos. Bulinaw nga naihalong hilos-hilos. Lamit ni siya guys. Lamit ni siya kuan ng tortahon or di ba ununan pwede mo siguro ni. Ununan bitaw ni nga ni gagmay. Ununan lagi. Ano? Lamit hilos-hilos guys kani nga ni na lamit ni kilawon. Fresco. So man siya mong napalit isa ka kilo. Bangus po 2 ka kilo. Okay. 2 ka kilo nga bangus. Isda nga bangus. Hiluan pa ni guys. Hiluan pa na magmaadyo. Na. 2 ka kilong bangus. Sikiri. Tilapia. Palit rin nga nito. Gabriel kay pang kuanay ba? Sugbaay. Ano pang sugbaay nga isda. Karing isa. Duha man ka klase nga kon gab, tilapia. Dapi isa na rin. Isa ka kilo siya. Tagpila rin yung kilo ni isa? 140? Karing duha mo'y kuan. Duha ka buko mo'y palit. Tilapis dagat. Karing isa mo'y 140? Karing palit may isa ka kilo nga tilapia. Karing. Isa ka kilo nga tilaping. Yan na guys. Kari isa ni ka kilo. 14 sa kari. Kalimot ko kilo dani. Namin na silang isda May isda Mga pa ni panglimpyuhan. Hinimbisan na no? Hinimbisan kare? Uy, hinimbisan na rin. Namin na hinimbisan na. Kuhaan na naman natin na si Sagkuan. Kung naman siyang ipang-arrange naman guys. Magkasag panagtubig ba? Kung kumanda na, maglimpyo pa po miss. Karni. So, yung nga, isa na isda agab, budloy. Gab? Isa na isda, budloy. Isa nga na isda, ha? Salmonite? Nipalit po may salmonite. Isa ka kilo. Tagpila kilo na ni? 260? Tayo 260. 280, masiguro. 260. Dahil nga repad nga isda salmonete. Nami yung panasay nga ni prituhon. Na kaning isa kabuk. Tanga katulo. Dugay na ni mahurot. Diyan nati. Daghan ka dun salamat eh. Nakapangwa namin. Nakapanagbo namin isda dia. Thank you Lord. Salamat ka dun yung tanante. Diyan na. Kana isda. Dapay kinhason. Lamin ni kinhason tambutangan o kamunggay. Mani sabon unza. Kamunggay dyan ba? Fights ka adjo. Yes no. Mamasan ni isang limpihan. Nawag ang kuan guys sa mga steam. Ano nakakasog ang steamer. Sa din kuan. See. Nada na. Oh. Okay, steam na siya.
So, mag-steam mo guys. Yan na si Ja. Ana kay arong di makausik kag jahang tambek. Mag-steam. Ora gud. Kadto istimanan. Ito. Yan na. So pohon mapalit na pag ko katong na ay hulmahan sa puto. Kay magputo cheese na pag ko guys. Aron na pag ko bagong baligja ba. So mapalit ko katong na murag nga hulmahan di jang kuan. Puto cheese molder. Muna po ito yung palitan. O, di ba? So, yan na guys. Mag-steam og crabs. Luto naman siya. Agad pa nag-iinit. Crabs. Steaman sa steaman. So, then na guys. Sasagad na naman sa freezer. Dapod. Bita na to, no? Pwede pa ni suba? Hindi. Ano naman ni suba? Ito. Yan na po ka kilo. 10 kilos of karne. So, basta saan na kasi sa freezer. Diba na tag maadyo. 5 ka kilo. Ato 5. Yan natin. Nakapalit na may og konsumo. Salamat ka adyo. Kung konsumo ay lipaw na imong mga ginsakupan gab. Sa una kay puro ang tunod no. Karon ka na may kuan. Kuan na nila. Gitudos. Gitudos na nila. Anay kubaw. Pwede man po as in baga ang kubaw. Nipis-nipis man po. Baga po, mga kabagong simod sa Martes. Ay, nipis. Naasa mo itong ipakapin ni dya? Ipakapinan man ni dya. Pasasuki na gani guys, pakapinan ni dya. Murong kuan po itong isang pakapin, 1/4. Wala yun. Para po ito. Nakagramo. Aw, wadyo na naman. Yes no. Wala na. Nalaway pang konsumo. Bugay na yung hurot. Kami, pang sa katuig. Bugay na guys, pang 5 months. Kada luto kay nga ni raman. Kada luto kanila man sa kay nga ni. Dako ganina. Na kaya tamig kain ni dati. Bugay na yung mahurot ng 10 kilos. Oy, lugay na mahurot. Mandan sulipin. Diyan na, naputos na naman. Naman naghugas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, tag kilo-kilo siya. So, nandiyan isa sa freezer. Diyan na, te. Salamat ka, Jote. Pang budget sa mga kuan person. Dugay na mahurot, oy. Abtan na pila ka buwan. Ata guys, na nagamang kinilaw nga bulina with hilos-hilos. Dada pa yatang crabs nga rang lami Okay. Mahota guys. Ito natin, nakapamalit na may og kuan sidan. Salamat ka dyan ninyo tanante. Kuan na. Thank you. Diyan mo na po ko sa merkado. Mato ko sa merkado kay mumpra ko para mong bilig dyan uma. Lawa. Lunis. Kay lunis na paduma. Mumpra sa mis papagabril ka rin. Kusod. Pambalik dyan na mo uma. Mumpra sa ko guys. Marshmallow. Pahila na human og lista guys. Galangan-langan guys. Yeah guys. Murag ibita ko yung lista guys. Ibita ko na yung mga lista te. Mas pasin. Sama nila. Dito dari ko mga guys. Ngumpras ako dari na. Ano naman?